3, 2, 1. Lagi martiship natin. Pagurin. Taka lang. Ay, basit utak na dato. Lagi margaro natin ship ti ulo na nagsigsag. Kapag na nangyari tayo. Bigas na ulo ni Cookie. Masisira pa kang ka. Bigas na nga, adalik ka na hapis. Pinakulan na ay, natin ang bukong kunada kami nagsigugtibay sa babae. Tapos no, rumwarti uping maupulan. Siguro dati di ko na pulan. Dato'y di yan anak na siguro. Hindi nakita da ang kasta tilanglangan na insupli na yung pirta ni inak na. Dato'y di na ituron. Pati mo nagsalik. Ika! Ang kamami ni rumwar. Ay, nyanagan mo ulit ang ka. Jerry, apa yang kita nauntog mo dati nga kalbo igana na mga sigo ti ilma ko. Jerry, may matatanagan mo. Awan pa'y talaga tinaging girlfriend mo. Idi ngay, nakaranasan mo ti maki-lips to lips. Uy, ay dan. Nag-lips to lips kayo di balasang idi agdin matagong niyo balay. Apa inan ano takas ti dati agong mo. Ay, Sainos, kada sakit na ti Sainos. Kung ano kapapangres na rin, pangres na dito lang dito, uy. Aningit, bagay mo. Well, bagay na mo. Tinarigat dita, kasi tibuk na, natangos pa agong na. Uy, sa bagay nga proportion na iti-ship ti ulo. Siyak nanti suleng. Siyak mat nanti kal nga ingen. Kapulanan mo kang jire. Apa yung nga takugtugtugtug mo tataimak. Masikog kang sabot ka. Napurgakan ti sopas. Inamoy kasi kulang. May nga pag-interesan data, damag kastak, baka datakul pa eh. Igamak ingin kasi suna pa'y lugi. Tataa, at arabigan tayo, bes. Ha? Ada trabaho. Inya trabaho. Na. Litsunan ti manok. Litsunan ti manok. Ije banda ti pistuyaw. Jili ka na mga litsun ti manok kas pangarigan. Kas di malang. Taga-tiritir ka, Taga-tiritir ka, wino ti sikat ti taga-marinate. Taga-chap-chap. Ato kaor na ti kas Win. Bunga manok tas awan mo jiliks. Baka kasjay bateramid yo saan? Haan. Kapay-pay sa makuuran ti balayaw. Wow. Dato yan na. Sige. Dato rin na magpasit tayo. 22 tayo. Na yun ang Jesus. At aramidan tayo niya. Ama muna kami magsiguro ni Inginaw. Mapuy-puya na kami. Makapuy-puyaam. JTV. Uy, artista. Wow, artista. Ina nga channel. GMA. GMA. Artista. Tagbales. Ala, nabaybayaga ko. 15 nga tawon ko na po. Nga kapabuya ti kasoy na tayang tatal na napuutan na tajaya mo ang GMA. Inya role ni Jenny Ingin nga. Inya kar aramidan ni Jenny Suleng. Investigador. Investigador. Sina di suspecting victim. Animal ka. Inya tinangyari mi dingin ni Ingay. Inya nangyari kinyamit jay di investigador. Narusuod. Kasi tagong mo niya narusuod. Diyan mo no normal pa dato. Uy, kuya, ang tanto man natin ng episode. Pero kang inya pa maga na dajay. Darna. Animal ka. Wismas. Ay na. Tamo nga napanangay ka di batang Quiapo. Apay kita napanak. Wow, napangkating batang Quiapo? Wow. Siya magisoko ka na na yung nakidyan. Apay niya mo tirol mo dyan tisuko. Nagiriritong ka. Wag. In fairness, oray no muna yung apong nalumag dati, awan-angot ni Win, ang anak ng kasadaya na kamisit. Pati na talaga. Baka pirti salon at nagsakit ti agaw. Ni Madam Tupay nagbingiwi. Animal ka, nagadayo ka pa kinimadam mo, maangon na ka pa. Uy, baka taga-bantay mo ito nga tip-tipit danom. Masado lang talaga dati. Ditungtungan na, bigos ka, iraman mo ti sabon hanga danom lahat na. Dato yan. Bigos lang tungtungan mo kami. Among magsiguro na niya ramidan tayo dito yan, manong. Among niya ramidan tayo. Amuna. Inya. Amuna. Sige, garo doon. Isirin nila kang iuniwa ni Maritis na ito bakla nga bakal. Kita ma. Kurang bala kaanga na gini. Kita mani. Tutututu na pa kita mo may samo diyan kat ni para. Ayan ada ipakilala makin yang mababalasan.
Na, adda iti pakilala mi kanyang mga babalasa. Wow. Kaawam mo girlfriend mo. Wow. Awam mo asawam. Ipakilala na kadag iti dancer. Mabalin ka nga sa'yo. Uy, kaya na sila. Baron makaasawa ka tatan. Ayaban mi garo di dancer may na. Kaya mau. Ayaban mi ni Kisses. Kisses makatoy tayam amo na. Talaga inamong na pa yung majima na. Inamong po tayo mga niggamukin niya. Kalkalpas po nagkaukaw. Ako rin kaamuto ka siya. Nyamot din agad sardinas ma. Ay nabang law. Uy! Agore ka kayo. Ako rin ka excited ka ma. Utok ka. Nagtugarin ang kalbo. Uncle J-Ray, ipakilala mi kinyam ni Kisses. Ni Kisses. Ni Kisses, haan nga makasao. Uy, apay ta Kisses tinagan na. No, asawa ang dagoy dapat kananay nga sa likad mo nga kutsara di tabulsam. Apay gamen. At kisew. Ay, animal ka. Ni Kisses, hanga makasao. Kasta ti kutsara, ipadingal. Apay kay talaga bulsa ka titi. Ani balik ka tinangay ka. Awang mo sa kaysa ayon. Inasakay sa amin tangay, tumo pa. Amay double. Ada sa kaysa inawang mo sa kaysa ayon. Lulok ko na kami ating album. Mayaman. Ano sa kayo sa ibabas, niya kang paggamgamit ang majingay. Ay, pagkabkab ko na. Pagkukot, tibukot ka na. Pagkabkab na. Ultimo na ang kalkuy day. Kalbo mo lang ada sa likad na balang ang kutsilyo. Apay ya. Pagkabkab na. Sige ka amo kayo. Ni Kisses hang na makasao. Umal. Katungtungal. Sige. Makan mo kay bagap tinagan mo. Umulmot lang ah. Animal ka kaslaman nalipid na pusa. Tagdaktal tabagin kasi. Ulit. Sige, makan mo ka. Uri, basi kayo nang ragsak kayo. Sige ko. Ay, magamnagan Dil pa. pagka nga dilpat kas nakalagot na banyas. Sige, makan mo ka. Magamnagan mo. Jack and Jill. Umul ka raw. Nakatiis. Di ba naging kami? No, Jerry, utot. Kasano? Kasano utot? Jerry. Maraputi. Tama ba ako, Tom and Jerry? Awang to man Kasi Jerry. utot ka di Jerry? Sige, ulit. Baka hindi nga nasi kayo utot. Suna ni Jerry. Mura ilang makaternot. Shake hands. Makam mo ka. Ay, kasano bagamnagan mo manina. Ay, nakapaternot ka na kalbo. Mga utot ginanggag ko. Inangay. Kurara na Jerry! Namulig batano. Ni Kisses, anak isuna ti Manalong. Wow, nalawat ti Tagada. Among taltalong. Haan na. Awan na mong trabaho ti taltalong ang mga tagrao. Agarado. Agsit ka. Nasa daw. Agabunaw. Amo mo tagabunaw? Aginaw. Sige. Ni Kisses, anak isuna ti may nga Manalong. Kas kuna nihingin nalawat ti Dagada. 150 hectares ti Tagada. Wow! Mabalikat pa ta Derte Resort. Uy. Tapos 52 ti baboy da. Wow. Natay di duwa manok na batay. Sumulang. Sumit lang apay tay sumit lang. Matay mo lang. Natay. Awan kinabate. Awan kinabate. Napanda na kipamumpong. 22 iti manok da. Ay. Napamok di duwa. Mano na batay? Sumulang. Pinay sumula. Ay nagay pangungkong. Napamok lang aday. Nasigudan dati bitrasin nagungar na piyag lang. Tata to yan. Sige. Ikaw mo di di balasan may. Nagapuran. Baka damdaman bugutat ka di balayo ah. Maestro, basaw. Salam. Signal yung pamatasakan lang. Di ba guys? Di ba guys? May isa kang kalbo. Magkasasawa ka. Nakasawa ka. Di anak di pangalan.
tinatirabi ang liin kayo, aging narado kayo. Arado. Ayan, Castillo Ribulyo family, dumawat kami manantit, arado yaw. Awan ti arado da. Awan arado daw. At pagka nalong ti arado, alang arado dati parangan ako nagpintas simentado. Awan arado daw. Awan ti arado da. Siyempre, awang gamitin tayo. Awan. Kasi ka lang arado. I-drive na ka ni J-Ray. Siya ti arado. Wow. Naina. Kayam. Kayam. Sige padasal. Oh, sige. Agrupo kayo. Gama mga kinikisayas. Gure ka. Gure. Asa kaya mga mapaubutan sa kayamos sa kayan. Kasi... Nagnato. Kamuna mo mga sakayan dito. Igamang sisaka na. Gure ka. Sakbay mo mga pandaran data nga arado. Gasolina ang kapal. Ang panagkasolina kakusina eh. Okay, ma'am. Ano ba ka? Yung ukol ko mo tinibag mo. Kasi namot na tingin yung jukol mo. Nagdugol mo. Kasi waiter. Amay nga ni taratali ko taugol mo. Naggrabe mo taon. May ako taon mo mo. Nagyug-yug yan. Ako rin ka nalawat ang kina. Sige, nakapulkan ko, ni gamam mo, sa ka na. Nakaradong no, nakarado ko ka, nakarado kayo, agwa, tinatirabi, akriin kayo, aging narado kayo. Arado, uy, naglay na. Nakapasamot lang. Ay, katong-tungo mo umul gaya. Haka ka nung nakapasa. Yang sano taraminan tayo karaot. Pagsawakay. Umul pagsawang tungan. Sika kanumon ti arado tayo sa tag drive. Kaya dyan na sa... Tumagin iwas sa wala. Umul ka tikuna. Sika ka nagarado tayo sunat yung mga rado kinya. Sika tarado tayo sa drive. Ay na, nakapuraan. Basta atin lalaki, game na game. Sige, tikanda ka damdang ang pagkatang mo tikwa gel. Sakpay tayo umod. Sakpay tayo umod, nga pandaran tarado. Kasulinahan tayo. Animal. Malawat ang kinang nila. Overuse. Sige, tulungan na kami. Ay, ako rin ka. Kaput akwa. Akap tinaga ni tatang na pati tambak aratwal. Siya nga gitambak. Dati nga tambak ka dati abot titaku mo na. No, agarado. Agarado. Ako ay! Arado titungtungan. Amo makaalis ni arado tanay kalte. Titungtungan arado ang makarag. Sa mga arado na pilka. Nanyama dati arado niya singganan surplus na rupog. Naklat. Awang mo dalik na aji ko ajay. Landok di dalik na ajay hanga maplat. Tungkol ka ron. Natungkol ka ron. Naplat ko ng naplat tagong mo. Anamal ka jiri. Amo kaya. Anak kaya. Tumadar ka garo doon. Let's maganda. Amo maasawa ni Kisses. O di si sumikat-kat tao. Kumano ka toy. Umul ka mag. Umul ka mo lang. Ay banta di may isa. Dahil lang ng barang iso di maasawa mo. Wow. Atoy mo. Tulong lang ako doon. Umul pa. Naina. Adi makamag pa yan. Nakadung ngabing alam nga dancer tagita po yung factory di pek. O makatuyan. Makatuyan. Madam Evie. Apay tayo ine. Go. MLL. MLL. May katong email. Email! Natulong kami. Aman tapitugod na naman. Makatuwi na! Tayo sa gundok kan eh. Ay, ang buta ka. Umal mo lang ni email tapos tulong. Oo, ay nagswerte ka rin sa masawa niya. Nagdadak ko lang ito kukumilon na. Malmos ka na, susok ka dita. Makasaw pala. Oo, makasaw. Makasaw. Umal! Umal na makasaw. Haan makasaw isura kong tulong. Tulang. Gamago mo lang pakilala ka. Siyak ni Jerry Casio. Ano mang nag? Pipik sa Siyak ni Jerry Casio. Ano bang nag? Ulay, pipik
Pipiksahan pa. Siyak ni Jerry Casio, Gompot, Kasinggan, Pangasinan. Teka, piksaan. Sige. Siyak ni Jerry. Piksaan. Siyak ni Jerry Casio. Nagagbaw! Haang ka na. Isa nila yan. Pakilala mo. Siyak ni Jerry Casio. Siya pa lang nan. Nang kita man. Animal karasas, manggag na. Lubog ka saan. Turumal ka nga dancer. May isa abang at mag-asawa ka. Mag-asawa ka, anak ikaw ko. Taisot magusto no ang sakay. Ang sakay kayo agwa. Tingadira bini ang riking kayo. Ang sisinakay kayo. Sakay. Pampanurutot ka sa nung sakay kinyam daro. Datoy no kas pangalan amo may baga nga pa daytoy nga kabalyo. Inipante. Ayan, pamilya na dumawat kami mga kabalyo. Ang anya pangalan ta kay ti kabalyo. Ang kabalyo. Awan ti kabalyo ta no tinmakki di parahan ta makakop pa. Awan garuto saran tayaw. Awan. Sikalatan ti kabalyo karkaro pa ka kabalyo. Sikat ti kabalyo sa kaya na ni Jin. Nagdakkel ti sumakay di pa kumarusping kita parang pagkaw. Panasa ma. Nod naman ti mangyari kinya kasi dagman iskorpiso. Nakasagana mo tilungong mo. Sige may ka. Jire. Amom kasi amo nga itugtupak. Bili na gure ka. Jire, ate ti kabalyaw. Anpay unay nga makapadati ti kalkalpas na ti operasyon na gamen. Nagguitar gamin ti kabalyo gamin dinay. Tata, no sa kayam data. Ate bukong na, alam mo, juulo na ti sa kayam. Ti bukot na. Kung sinakayam sunan, nanayadam lang amo, ituktok tabagi marosting di dato. Kabalyo ni ko dato. Ating kabalyo ate ingay. Uy, merkado. Na, aking kabalyaw. Basta! Agtukaw ka. Kuray ka sulay! Anong tayo? At nagdiso di bukod ko, duwa ka nagbukol, nagbara! Ay na, nagimanang ka palaw. Uy, naguray ka ta, palitan ta, babaawan ta, palitan ta. Aguray ta rin na, no nabawang. Mapalina. Kuna na niya bakit niya, di kabalyo ni Boy Mercado ko na. Iskorpiso, ni Boy Mercado yung kabalyo na dilakay. Sige, sa kaya mo. Panda iturturong katapumpong. Mga atoy mo ti pasungo ti kabalyo. Danta, kapno ang taray ta kabalyo, pikpikam jubo na piksaan pa ta. Pagkasaman, di na piksa pa din piksa pa. Malang ka nagpipiksa mo pa ng tibag na taping ubod ka. Sige, at tugaw kan. Medyo ikom lang aming dagsan mo. Sige lang. Sige, idagsan mo pa. Na? Idagsan mo. Sige, maestro, pasok. No, sakay. Aguray ka sulay! Ani mo ukol ko dapat natipti babang. Uray lang tigur ka. Sige, at tugaw kang karugan. Ayusom jiping-ping pitungtungan na nga jiteng nga. Ayusom Pasano di, hey, ko naman. Hey! Ho! Bakla. No, sakay. Hey! Sakay ka. Yaku ko lang. Kabalay. Ungko na naman eh. Animal ka. Hindi mo makakasyata, nagdagsun mo kami. Ngayon na nagsakit na ito, itumong ko lang. Nakapasa na. Madi ka kano nakapasa. Nyangay ka. So natin balin nga kabalyo. Uy! Tapos, Sakay. wow! Uy, sakay ang nakapay! Apat tinumpot ang kabuko mo. Sige. Ano na, amang pala pagpagami. Uy! Aguray! Excited! Magpagmampay lang ating na chinilas. Tanaw masaktan di tumang na ni Kalbo. Isaki mo dati yung butsyog siyak din nakidalan chinilas na tayo. Ate si Kago pa'y masakbayan.
Sige, ikon dyan itumang mo kaya na masaktan ka tumang mo. Aguri ka na may aguri ka dumawa taman ti balatong. Kaya ka. Kasi pagparing tumungan na. Sige. Basta, uy, talaga nga. Basta. Uy, ang kabalyo dato. Hindi niya pa nagkunang dato. Baboy. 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 Litik, baboy na. At ang litik. Inikam ti chinilas na. Inikka na po si chinilas na. Oh, kasi kaya ranto ko agsakay kan. Agoray ka problema kawa mo pagkaputan na dataw. Ang kapait ka lang ta dila payang ti kabalyo na. Nag-iibar ni kalalipugpug dati. Kasi nagdalaan ng tinutag. Sige. Haji hipopotamos. Hipopotamos mo na. Saan? Nag-social dati kabalyo yun nakasingsing. Tata, dito yung kanay pindutong dato yung nanog na. Tapos putong. Di battery nga kabalyo. To. Sige, at sakay kan. Tata, tap nga gandar mo ta kabalyo ba utong madyobo na na. Pigpig Ano siya mo dyan may ang kabalyo. Medyo tugbo ba taubot ko ata medyo kalkalawiki mo medyo ipos ko. No, ang sakay kayo. Kuring-kuring ka. Nagkatal. Animal ka na yung tugtubo nga buhok na may tutok mo di kastoy ko niya. May hingin nakariyo mo gayam na. Nagariya ko rin na si Mga. Nakariyo mo gayam na dati ulong mo rin. Nakapasa. Madi ka kano nakapasa. Nangay taramidon tayo tatangay. Na, DJ kagarugan. ikajaya tata teramidon tayo kasla pelikula. Ay, pa isang pelikula Wow, kayo. pelikula datoy. Kasano Si yan? Kaji Kabalyo siya nilito lapit tapos isi Kaji kontrabida. Ay, paltugan kayo. Wow, sige. Sige. Sige, parinto man ka ulit. Sige. Si Kaji Kabalyo ka. Maparin ang kayo na paltugan lang. Nyangay. Para sa akin kayo ng tam. Nambaram. Sige, kasjay. Nya mo dati Kabalyo kon ag butit mo. Ang cancer ta kabalyo, magkalbo. Ay, healthy dati Kabalyo nariga nga kayangan. No. 5 4 3 2 1 lights camera action. No, ang sakay ka. Ang sakay kayo. Adwa. Uy, nga nga natiprit yung adobo. Paingay ko na naman. Kaya nga prit yung atakabalyongin mo. Puputamos. Tinityakan mo. Masikugan na dati siguro. Ang ginawak pa lang, ipaikak ko. Alright, ayun palang pakatay manahan po ni Jerry. Manong Jerry, nagpasalamat kami manin kinyang ayan, pinaragsak na kami aming tatlo. Wow, ayan. Di ba ni Apo, nung makikita tayo dati, di na tayo talagang Why? please. Ayan, palakpakan tayo manan Apo ni Manong Jerry. Thank you Manong Jerry. May sa Ayan. ng paragsak. Kada kami amin tatamarabi. Ayan, itulod na kayo. Well, tatay sinundo na ka, ginagapwap, tatay tulod na ka mo ilang jiri. Kunting katahimikan lang po, tay tulod men ni jiri. Dahil iti makayat apo nga makipagtulod, ijay ka ilaang likaw. Ayan, Jire, na may lilaw ka man kinya, may baraw. Ayun na po, agpat pataginap ka Wow. Magkita nga, pagpakita mo, wag kapaamot ka man, nagbubutin kami. Naswerte jag itulod. Nanam ay da dagitoy tauhan ni Scorpiso taas si daglag nakatutok sa pangitulodan. Tala ang kabangibang nga barangay. Hindi ka daw. Jire, tatay kay kaya mo nga pabanglo, yung pabalon men, adamot ni Jas, pulos, tano di ka aglam men, jay biyahe. Nagamot, iti kwarta di tabulsang, may bagla pamasahin, kini San Pedro. Gagsapay ka pumata na saya at ipakay karyam. Ayaw. Ne, natay pamilya ni Jire, gugugudin yun di manok, tano makakuli pagpagpay. Pilinong dagitog beng. Upeng ti styro jelikod sangkay sa langa dinardaraan ti pansit la kargana. Ay medyo lisyan nyo, wayaan Barangay nyo. Tano dapo, Barangay Tano ti Dumampaw. Wayaan nyo tadakes nga may sagay. Barangay Tano! Tano? Agin ang light! Dato yun, ilabas na dato yung bangkay, daw malapsanan tanga pugaw. Okay. Dahil itulog kayo ni Jere. Nagpintas pa yun kasabong mo. Di kayo likod ako muna ti sabong. Ay, Flower muna ka pa. flower ka pa.
Ay namin. Ordinary lang datoy, awan tilay pan na. Awan. Ay awan. Ay, ang mamaling dapat yung ordinary ingay. Ay special ka ro, hanggang umanay ito ordinary datoy. Malsat kilungaw. Dayon itulog pa yun ni Jerry. Malay, guri ka. Kasaan mo ba yung Muslim kami di city na? Na? Muslim tinagkatangan na di city na. Aya. Ang dadaal. Dason na madi mabaling ang mabayagan ti init datoy, agaruyok datoy. Mapanon si katirurunutan na. Pag makadomingo lang kami na po, iti balsa muna kimabot ti 2 weeks. Tagami na po kinumplito da pa yung gana pang 40 days. Ali Guri ka, dadaal ka rin di city. Nya mo datalugan ni Sir Scorpiso nawan sabag kami ti. Elay. Kurang kuryente di importan. Iturot tayo. Saan? Dato yung driver ni Scorpiso, ngel-ngel. Saan ka naroon? Ay, dire. Oh, sorry kayo! Kapay. Dalimabas ka utong. Pag-ibig ko. Ay, dire. Ay, utog ka di ka nalasatan. Ay, dire. Itulot na ka. Ay, na. Sorry kayo! Basta na tayo nga utot dito eh. Animal ka. Dahil makipampamunpon kabagyan ni Jire. Iusok yun. Tamot na ni San Pedro Awato mo San Pedro. Awato mo. Agasawa kayo magtag. Sige. Alright, ay natamad na napo ti first and pinigin. Hangkayo pa akong awit ako. Tagsubli kami pa ako damdama. Ayan. Pagbagay mo ata sa abong. Sarat kasarnya. Ayan, natamad na napo ti first and pinigin. Hangkayo pa akong awit. Tapos makaraman tayo amin ako kasupa. Ayan. Hangkayo pa ikaw awit apo. Tati pa ay tusuling daos ban. Kada kayo tatangarabi. Kasla halo-halo. Umun-unog umimimas. Lumabrabi. Pumimpintas. Palakpakan tayo ng tigas. Salamat pinigin! Salamat. Nice boss, Therapy!